Radio Kampana Live Report. Posible nga maangkon sa dili madugay ang titulo nga dugay ng gihandom sa mga residente nga nagtikad sa yuta palibot sa Campo Rayao nga nahimutang sa Barangay Tipolo, Plaridel, Misamis Occidental. Nasayran nga dunay kapin sa 160 ka pamilya ang nagpuyo palibot sa kapin 47 hektarya nga luna nga kampo sa mga sundalo ang posibleng makaangkon og titulo sa yuta nga ilang gitikad. Apan ang maong mga residente ang ipailalom pa sa validation aron masiguro nga mga actual teller ang makapahimulo sa maong programa sa gobyerno nga gipalig-on sa Executive Number 75 ni kanhi Pangulong Rodrigo Duterte pinaagi sa buhatan sa Department of Agrarian Reform. Kalabot ni ini, gipahayag ni Mayor Godwin Handumon nga suportado sa lokal nga pangagamhanan sa lungsod sa Plaridel, Misamis Occidental ang maong programa sanglit makahatag kini og dakong tabang sa mga katawhan nga nanimuyo sa maong lugar. Ato gyud ning gihatagan og importansya labi na usab ngay kanunay naman ning ipatawag ang DAR in a consultation sa unsa man ang posible unya unsay umaabot sa ato ang kampo sa Campo Rayao. So daghan kay ang namuyo diha sa 45 hectares nga na-occupy sa military reservist, no? So naay mga nasa kilid-kilid yun nga mga namuyo. So ang atong gitanaw nato dire nga naa kanunay agresibo sa ang atong paglantaw sa nato nga ang katauhan nato dire kanabang magkasinabtanay ug asa dapita nga makaangkon gyud sila og titulo sa yuta nga dugay na lang ipangandoy, no? So muna nga naagi pa nagpulong-pulong pagpaminaway ug unsa gyud ang maayo nga angay og angay ng buhaton together also with the Department of Agriculture and more with the Department of National Defense, no? So mao gina sa ang itanato. So I hope nga kaning pulong-pulong ipahigayon magakabod na og duol-duol na nga solusyon para kay dugay na kay ning ipangandoy sa katawhan sa Barangay Tipolo ning lungsod sa Plaridel. Una na ang gisalig sa mayor sa mga sakop sa Department of Agrarian Reform ang pagsulbad sa maong hisgutanan sa yuta sulod sa Campo Rayao. Alang sa DXDD Radyo Kampana ang radyo sa simbahan, ako si Double D 15 Kimberly Mahinay, Danag sa Dakbayan. Radyo Kampana Live Report.